Maiso na to ang Ebanghelyo nagtawag ka nato nga magmatinud-anon sa tanan nato nga pakiguban sa matag usa. Usa ka hagit para kanato ang pagkamatinud-anon sa ato ang mga pulong o sa ato ang mga buhat. Dinhi ginidaan ni Jesus ang mga naminaw sa iyaha nga himuon ang Ginoo nga musaksi sa ilang pagkamatinud-anon. Ang ilang pagpanumpa dili garantiya sa ilahang pagkamatinud-anon. Dugang pa walay pagpanumpa nga gikinahanglan para sa matinud-anon nga tawo. Si Jesus nagtawag kanato nga magmatinud-anon kita sa atong mga pulong. Kung kita para ni Jesus atong ipakita pinaagi sa atong pagsaksi kaniya. So ang atong desisyon nga makiguban kaniya may padayag dili lang sa mga pulong, dili sa pagpanumpa, kundi puy-an ang iyang mga pulong ug musunod sa iyang mga lakang. Ug kinsa may mahimong recipient nini una diha sa atong mga mahal sa kinabuhi, sa atong hatag sa kapamilya, o sa ato ang mga higala, o sa atong makubanan, sa ato ang pundok banay, o sa ato ang mga family grouping. Magigsuon na naunta ang ato ang pagkamatinud-anon sa ato ang magisulti o sa ato mga gibuhat. Kung kita matinud-anon sa ato mga pulong o mga buhat, then ang mga tao musalig kanato. So dili na kinahanglan nga manumpa tungod kay ang tao musalig kung kinsa kita. Mangutana kita karon sa itong kaugalingon, matinud-anon ba ako sa akong mga saad o panumpa? Nagbansay ba ako sa ako ang mga gitudlo? Ako abang gituman ang ako ang mga gisaad o ang ako ang mga gipanumpa sa Ginoo? May nagpalihog pa sa katalingbanong pangako.